sa mga katsada. Tanawon kaon diri sa Corales sa Binyo ni siya. Doon naging mo nga pangpanginlo kanang clearing vision sa alang sa sidewalk. Ganina ibabungka wala to mga bidyuhan kay nalubat ta pero atong tanawon karon ang ipaghimo nga pagpanginlo diri sa Cagayan de City. Gibalik sa tao ang dalan nga ang himo ipanginloan gyud siya. Ato lang tanawon karon ang ipanginlo sa syudad. Sige, so. Okay, muna siya ang paingon ni siya sa Silvio. Dito paingon sa Yala. Gito na ginlo. Nakapagpak na. Wata nagdalan. Gawanan din. Lagyan na sa tao. Dito ba na? Ito tao na. Luwag yun siya. Paingon ka doon. Tanaw na. Hello, tanaw na. Pagpanginlo sa Kahawan. Hello, sulay nagbungkag na rin na atang nagay nagikuha na. Kanya lang, isugla nag-aawa, no? Okay, buwan niya mga tagiyan, naging sila mismo ang nag-operasyon. Pila sa way dining ba? Tama de. Pila ka inches nila ba? Pila ka inches? Tama ni de? Hindi ada tama, no? Bah, luwag mo niya ba? Yan, no? Pagpanghinlo. Dugay na ng balaw di ay, ba? Dugay na nga balaw di. Sabi na ako sa Manila, ba? Abot na may dito, gapon, do? Pila dito? Kung na may sulat daan ba? No? Sulat daan gapon. So ang mga tao di andam na sa daan day. Andam na sila, no. Mga sila nila na kabalo na sila no nanay sila, so dili sila maingon nga maignorante mga tao, no. Kaya na yung mga balag nga gikuha na patuman. Sila nagawa, no. Okay na siya pala, safety po ng mga aging mga tao, no? Mga bata, tigulang magi, safety na siya. So nindot na siya nga break to. So sila na yung nagabunggag, no? So okay kayo. Sa paralysis awan na. Baklas yapon jelbo lagi baklas yapon, no. Yung mga jelbo extension, no, wala nang kuan, gitanggal nilang signboard, pinakaigo sa napil sa sidewalk. Giinluan siya, tanggalon pala ng poste. Ato ta sa niya. Extension ta. Excuse me po. So tanan na to ang ipanghawan dire, gi-clearing na. Muna siya das clearing na, gawanan na. Okay. Tanaw na to, no, mga iko sa clearing. Nagsuda na lang baklas, oh, bakbak. Lagi baklas na. Lagi baklas na, igo ng balay. Bungkag na. Igo sa sidewalk. Kapiling ko ng kural, bungkag mo na siya. Ano yung mga timilan na nagibutang. Ano yung linya. Durable extension ta. Ano ni kaluwag karon ga naigo sa mga clearing operation, no. Ito ni aging adlaw.
Ito na po sa ato kadyot. Okay, kani po siya dayon, kani po siya gi-adjust po nila ang ilang pural para sidewalk. Hindi sa niagi no, mga operasyon, sa kanyang operasyon. So tanaw. Muna siya dapat ito sa kuha niya pabalik sa Jabo extension, pabalik na pa yung sa may Google. Eh no, wala kay problema kay dihawan naman daan. Pero nagi naigo. Excuse me po. Lagi na igo nung area kay kanay ganyo apil ni siya apil ni siya kay mo po yung dapit yun siya boy tension kaning balay sila na nagpuntag sa balay naigo ni siya sa kuan sa sidewalk yes tao sila lang mismo nagmukag na diri ug na gawanawan diri bakantiyang gini igo ba sa sidewalk dito no nakuan sa sidewalk. Pila ka distansya dahil ilang gikuan dahil? Sir, balik ta. Nasa na Timilan? Oo. Okay, nagili mga ilanan no. Ilang araw, hindi na ko igo ang aligi. Oo, dito. Wala na po gisulod dito. Mayon po ni sir, pamakagi po mga tao ba? Okay, mag-ian po. Sabay dito no? Bayar pikas, okay. So nindot siya nga programa ba kay maawan gid siya ba? Okay. Di na mo kuan gid. Oo. Noon ka kinanaman sa Manila, una mong Manila pud ba? So mga tao di na pud matingala. So na di gyawanan na pud do. So walay problema ang mga tao sa Cagayan, way supak. Nahiday na tayo. Port kita nan. Sila magod mo kuan na. Oo. Diya ka, wala pa ko papupin pa ka. Oo. Ang kuan na gyapon ni para sa mga siguro. Oo, pang siguro siya. Para ma-safety po ng mga bata pag maagi po diri ba? Mga bata, mga tulang. Kaya magyapon nila gibuhat ni ani kay kana. Dikay sa mga hit and run. Mo gyud mo makasagala no kay walos magsagol ng kulang tao gud ba og kuan salakyan. So wala ay problema. Salamat kay tiya. Tamo siya dito, Jabo extension ni siya ang awan. Kuha man yung na extension. Jabo na no. Jabo extension. So mo pa ni giuna likop lang ni siya ang sumala sa Pag ani nila kaw ni agi adlang kay kon kay kaw pa ilang balikon. Kaya kapag kumangot sa mga tao dire kinahanglan labi nang nakadikit sa barel. Kanan no. Ay man to sila kay kompleto sila sa ilang mga gamit. But wala man sila ni balik. Dili punta sa Pikas oh. Ay ba? Dito sa Pikas. Gawa na na. Musing. Apil lang ni abot ang clearing diri wa. Niabot ang clearing diri. So kuan nga pila ka inches tay kuan gid no. Nanay ba sukod. Ada taman. Igo makagian. Igo makagin tao. So kung sa may komento nyo, walay wa pa supak. Palampo sa kayuhan ba? So walay supak ang mga tao dito sa Cagayan. Sa Bang Manila po, dagan na po ni support para ni sa kayuhan po sa tanan no. Na makagi po ng mga tao diri. So walay problema. Apil na taas ni pasaka. Apil pa dire ni. Muna nga paibaboy pasawala gid siya. Payong nito sa estate. So okay siya. Pero ang nabungkag kani kamo na. Kami na nabungkag kay kung sila mabungkag, sila nabungkag ba sila magamit mga. Tumayo. Kami nabungkag yan, kaya wala ko kami na ibungkag sir. Nag-aaming palugin, pamilangan to. Nag-aaming tilis. Salamat kayo. Kaya makita nyo no nga okay kay siya nga lugar. Awa na siya. Volunteer kay mga tao di volunteer kay sila nga nagbungkag yun. Okay. Bato na punta sa area katong sa Corales itong gapon dungan mo tumiyang gapon mo to Corales ba? Okay, mato daw niya. Ang unya daw pakana isugdan na nila ato na tanawon niya. Sige. Kuan ang karundra sa pathway. Sa pathway. Okay, muni pathway na pamayan tao. Okay, salamat kite. So walay problema no. Tunindot kay ni siya nga programa gyud ato suportahan. Salamat.
Nakita ta sa Corales, gipangawanan na dapit sa may eskwelahan. Kita nyo dapit yaw. Okay, kauban sa mga operation sa RTA, rescue, mga police, na truck. Gawanan no, kilid. Muna dia dapit. Dito dapit, ito sila. Mga pinapay taga DPWH. Ito makita no, nga usa ka paghawan. Okay, naman ang gawanan sa kilid no. Dulang bako. Ayala. Kaysano. Ah, nagipangkarga na. Pati nakitaan nga ispat yung mga vlogger, diba? Ayaw. Mga vlogger galing nga. Nagipangkarga na. Ayala, kaysano. Kita nyo kana siya, baklaso na siya. Tanggal. Naingat lang, nanay siya yung mga tanong nanay tanong. Buwan na. So, okay. May kasanahan. Wala. Awa na. Okay, salamat sa iyong pagtanaw. Ug mo ito nakita ganina ang mga kalambuan, mga kalampusan, ang mahilo ang palibot no. Update lang mo sa atong pagtanaw lang mo sa pag-click lang mo sa atong notification bells ay mo kalimot pag-click o kana pag-subscribe para makita niyo ang sulod nga mga detalye, sulod nga mga mahitabo nga mga kalampusan. O salamat sa iyong pagtanaw, salamat sa suporta. At sa sunod, kita-kita ta.